الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Una sa tanan ang pagdaig o pagpasalamat ngadto ra gayud sa labaw nga makagagahom ang nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala nga mao'y nagmugna sa tanan natong makita o dili makita nga mao'y nagmugna sa tawo sa upat ka pamaagi o mao'y naghatag o grasya sa tanang minugna niya diri sa kalibutan ilabi na kitang mga tao. Ato gayong pagasalamatan ang labaw nga makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala sa tanang mga grasya nga nadawat nato sa atong kaugalingon, sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong mga sa mga tao o sa mga higala nato diri sa tibuok kalibutan. Di nato kalimtan sa pagpasalamat sa labaw nga makagagahom ang nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala sa tanan nga mga grasya nga iyang gihatag sa tua. Ilabi na sa mga pagsulay nga wala tanya pasagdi ug sa katapusang sugo nga si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam manaa kaniya ang grasya ug kalinaw nagagikan sa labaw nga makagagahom ang nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang mga pamilya, sa mga sahaba ug sa tanan nga mga tao nga misunod sa iya sa tul-id nga dalan nga mao kini ang reliyong Islam. Alhamdulillah, ang tanang pagdaig pagpasalamat ngadto ra gayud sa labaw nga makagagahom ang nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa atong mga namati karon sa kahanginan o sa social media, maayong buntag kaninyong tanan, hinaot ang grasya o kalinaw, manaa kaninyong tanan sa matag adlaw nga nagagikan sa labaw nga makagagahom ang nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala. O sa atong mga mahal, sa atong mga igsoon sa pagtuo sa Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uganiya karon kita sa sibyaanan sa RPN DXKD 1053 kHz AM band Dipolog Radyo Ronda sa atong programa Ang Islam ay Kalinaw. Kini nga programa Ang Islam ay Kalinaw kini gidumala sa Dipolog City Islamic Learning and Dawa Center na namahimutang diha sa Malun Building, Padre Ramon Street, Istaca, Dipolog City. At bang ni siya sa SBC Annex. Alhamdulillah, dako kami o pasalamat sa labaw nga makagagahom ang nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala kay iya kaming gigiyahan, iya kaming gilamdagan sa relihiyong Islam. Kanhi kami mga Kristiyano, ug alhamdulillah sa giya sa labaw nga makagagahom among gidawat ang relihiyong Islam. Ug kami karon mga Muslim. Alhamdulillah kami tong gitawag og mga balik Islam. O nga alhamdulillah, dako kami pasalamat sa labaw nga makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala kay iyang gitugutan nga makahimutan yung programa sa kahanginan ilabi na diri sa duha ka dagpayan sa Dipolog ug dapitan ug sa lalawigan sa Zamboanga del Norte para mahatag namo sa inyo sa labi na sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong mga higala ug sa mga tao ang insaktong mensahe sa relihiyong Islam. Mga dako kami pasalamat sa labaw nga makagagahom nga hangtod karon nagapadayon kining programa Ang Islam ay Kalinaw. Ug unya agamo usab nga programa diha sa sulod sa Dipolog City Islamic Learning and Dawa Center mao nga matag Sabado ug Domingo
adunay klase diya, no? Pagtuon, pagkuha og dugang kahibalo sa atong reliyon ang Islam. Alas 9 sa buntag hangtod sa alas 3 sa kahaponon, matag adlaw Sabado og Domingo. Doon natay klase diha. Mao na nga kami nagawhag sa atong mga igsuon sa pagtuo sa Islam. Mana aning duha ka dagpayan sa Dipolog Dapitan og sa Lalawigan sa Sambuanga del Norte. Kung available kayo, bakante mo ng mga adlaw, Sabado og Domingo, kami nagawhag sa inyo nga atong ipadayon ang atong pagkuha og dugang kahibalo. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa atong reliyon ang Islam. Ilabi na kadtong mga bag-o nga misulod sa reliyong Islam. Kadtong mga OFW nga nadrabaho sila sa Middle East, sa gitnang silangan, ug unya misulod sila sa reliyong Islam. Kung anaa mo karon diri sa duha ka dagpayan sa Dipolog og Dapitan og sa Lalawigan sa Sambuanga del Norte, kami nagawhag sa inyo, ako nagatuktok sa inyong tagsa-tagsa, kakasing-kasing, nga atong ipadayon. Atong ipadayon ang atong pagkuha og dugang kahibalo. Atong ipadayon ang atong pagkuha og dugang kahibalo sa atong reliyon ang Islam. Para mapadayon nato ang atong obligasyon nga usa ka Muslim. Mao nga daghan diri na diri sa dagpayan sa Dipolog Dapitan ug sa Lalawigan sa Sambuanga del Norte. Padayon ta sa pagtuon, padayon ta sa pagkuha og dugang kahibalo. Bisitahan ninyo ang Dipolog City Islamic Learning and Dawa Center nga naa diha sa Malun Building, Padre Ramon Street, Istaca, Dipolog City, at bang na siya sa SBC Annex. Welcome mong tanan diha nga mo bisita. Ilabi na sa atong mga mahal sa kinabuhi, mga igsuon, mga higala, mga tao nga wala pa sa Islam. Welcome kamo nga mo bisita diha sa Dipolog City Islamic Learning and Dawa Center. Alhamdulillah, before kita magsugod sa atong pag-aisgutan karong adlawa, ang Dipolog City Islamic Learning and Dawa Center nagapahimangnog gihapon sa atoa, no, nga kita musunod sa mando sa nasyonal ug sa lokal nga kagamhanan. Kinanglan ug naa kita sa mga pampublikong lugar magsulot kita og face mask. Obligado nga magsulot kita og face mask kay ngano man kay hangtod karon kanang COVID-19, kanang virus nga COVID-19, wala pa gihapon na siya mawala. Mao nga musunod kita sa ilang mando, ilabi na sa mga lokal nga kagamhanan, unya kaysa pagpaningkamot sa atong gobyerno, aduna na may libre nga bakuna kontra COVID-19. Ang atong pagabuhaton isip tabang sa gobyerno, magpabakuna kita kontra COVID-19. O para ma-safety ang atong kaugalingon, ma-safety ang atong pamilya ug ang komunidad. Alhamdulillah, karon balik ta sa atong programa, ang Islam ay kalinaw. Ug unya atong pag-aisgutan karon ang mga daghan nga mga kabahin sa relihiyong Islam nga ato gayong pag-aisgutan para sa ato, ilabi na sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong mga higala ug sa mga tawo nga wala pa sa Islam, para masabtan gayon nila ang insaktong mensahe sa reliyong Islam. Ug karon adlaw nga Biyernes, no? Jum'a prayer karon, no? Friday prayer. Sa Gregorian calendar June 17, no? Karon. Ug unya sa Islamic o Hijri calendar Dulkada 17, ha? Dulkada 17, year 1443. Ikatuluron nga Friday sa Dulkada nga bulan sa Dulkada. Sa ato pa, hapit na ang Hajj, no? Kuan na lang ni, siguro mga
20 days na siguro, 20 or 21 days inshallah. Hajj na, no? Inshallah paabton ta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala diana. Ug karon katong atong mga igsuon nga mag-hajj karong tuiga, mashallah sa tibuok kalibutan na, no? Tibuok kalibutan. Nagasugod na sila karon og abot didto sa Makkah, Saudi Arabia. Naginahini na nagpangabot dito, no? Dito sa Makkah, Saudi Arabia. Pantod nga maabot ng bulan sa Dhulhijjah. O karon kay Dhulqa'dah man ta karon. 17 sa ato pa sunod nga bulan Dhulhijjah na. Gunya pinaka kwan sa Hajj mo ang Dhulhijjah 9, kanang day 9, kanang day of Arafah. Inshallah, sa mga sunod na itong mga programa, paghahisgutan na ito ng mahitungod sa Hajj, no? Kay muna siya'y ika-limang haligi sa relihiyong Islam. Kay ang unang haligi sa relihiyong Islam, mauman ang shahadatain, kanang pagsaksi, kanang ang usa ka tawo nga siya musulod na sa relihiyong Islam, muna ang iyang pagabuhaton, siya magsyahada, no? Shahadatain. Magsaksi siya. Kanang pagsaksi, magikan yun sa iyang kasing-kasing. Nga siya, nagasaksi, nga walay laing Diyos, nga pagasimbahon, kadturang nag-inusarang Diyos, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ug siya nagasaksi, nga si Propeta Muhammad mao ang katapusang sugo ni Allah. No, gikan sa iyang kasing-kasing, iyang gigawas sa iyang baba, gilitok niya sa iyang baba ang pagtuo nga gikan sa iyang kasing-kasing. Monay pag-testify, pagsaksi. O monay unang haligi sa Islam. Unya ikaduha nga haligi sa Islam mao ang sala o ang pag-ampo o ang pagdarasal o kalima. Ha? Kalima, obligado, kalima sa usa ka adlaw. Muna siya, ikaduhang haligi sa relihiyong Islam, ang pag-ampo o Arabic, salah. Unya, ang ikatulo mao ang zakat. Kanang zakat, charity o kawang gawa. O sa Islam, obligado ang mga adunahan ng mga Muslim nga inig-abot sa zakat, kinahanglan ihatag nila ang party para sa iyang mga igsuon nga mga nanginihanglan. Sa ilang mga kabtangan, mga kwarta, within one year, kinahanglan maghatag sila og zakat. Obligado na siya sa mga adunahan nga mga Muslim. Kini nga mga Muslim nga ang pangita nila igura sa ilang pamilya, dili obligado, pero voluntary, pwede ka. Voluntary nga mutabang ka sa imong igsuon, sa imong tanan diya, kay imo man kanang kagustuhan nga muhatag. Pero sa paghatag yun o kanang obligado, kadturang mga adunahan. Mao nga sa Islam, sa relihiyong Islam, walay manguligta every month. Wala. Walay manguligta every month. Walay diligikan sa mga member ang kwarta. Gikan sa mga adunahan nga mga Muslim, nga sila obligado nga maghatag sa ilang zakat para sa ilang mga igsuon nga mga nanginhanglan inana sa Islam, no? Wala gitudlo sa Islam nga mga member katong ang pangita ginagmayra nga kuhaon dito sila mangayo og kolekta, dili, no? Walay mangolekta sa Islam. Okay, ikaduha ay ikatulo ay ikaapat nga haligi sa Islam mao ang Saum o ang pag-ayuno, pag-fasting sa buwan sa Ramadan. O ni agi na nakatumiaging last 2 months, month of Ramadan. Moto nga mga Muslim, nagpuasa sila o usa ka bulan. Alhamdulillah. Ugunya, mauna ni karon ikalima ang Hajj. Makining Hajj, mauna siya ang pilgrimage or ang paglakbay, pagbisita ngadto sa Makkah, Saudi Arabia. Kanisya once in a lifetime sa usa ka Muslim nga makapag-hajj siya. Kung do na siya kakayahan financially o physically. Pero kung wala po tay kaya nga mag-hajj gyud, wala po tay sala, no? Mo nga inshallah kadto sa mga igsuon nato nga
kaya nila mag-hajj financially, physically, mag-hajj ta, inshallah. No? Alhamdulillah. Kami sa tabang sa Allah subhanahu wa ta'ala, kay katong dito pa kuga trabaho sa Saudi Arabia, ang mga balik Islam dito, priority sila, no, sa mga hajj. Muna nga, ang mga Islamic center dito sa Saudi Arabia, bisagasang lugar, basta ikaw bag-o nga misulod sa Islam, ilagyo ng paningkamutan nga makapag-hajj ka. Mutong at that time, mga year 2005, 2007, 2008, inana, 2009, dili pa stricto kayo, no? Mo nga pwede ka mag-hajj kada tuig, no? Mo nga dako kay pasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala nga iya kong natugutan nga makapag-hajj, no? Kaupat kalima ka pabalik-balik dito every year. Alhamdulillah. Muna nga karon, balik gihapon ta sa atong pag-hajgutan sa nag-inusarang Dios kaning iyang kapangyarihan nga ang tao gyud dito ra gyud ta musimba sa iyaha. Adto ra gyud ta musimba sa nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala. Unya atong ihatag ang mga prueba sa katapusang kapahayagan ang Quran nga mauni siya ang nagpamatuod nga kinanglan ang tao gyud samtang naa diri sa kalibutan wa gyud siya laing pagasimbahon kundi kadto ra gayong nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaning Quran mauni siya ang katapusang kapahayagan nga gipadala ni Allah subhanahu wa ta'ala ngadto sa katapusang sugo nga si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagaingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Inna fi samawati wal ard la'ayati lil mu'minin. Wa fi khalqikum wa ma tabuthu min dabathin ayatul liqaumin yuqinun. Wa ikhtilafi layli wa nahar. وَمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن رِّزْقٍ وَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ آيَاتٌ لِّقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Ang Allah nagaingon, ang kapahayagan ng aklat, ang Quran ay mula kay Allah. Tanzilul kitabi minallahil azizil hakim. Ang kapahayagan, ang Quran, ay mula kay Allah. O gikan sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang sukdul sa kapangyarihan at tigib ng karunungan. Unya, ang iyang gisunod, katotohanan sa kalangitan at kalupaan, naririto ang mga tanda sa mga sumasampalataya. Inna fis samawati wal arda laayatin lil mu'minin. Ang katotohanan sa kalangitan at kalupaan, naririto ang mga tanda sa mga sumasampalataya. At sa pagkakalikha sa inyong sarili, at pagkakalikha sa inyong sarili at sa anumang kaniyang ikinalat sa kalupaan na gumagalaw, may buhay, na mga nilalang, ito ay mga tanda para sa mga tao na may matibay at tiyak na pananalig. Muna siya mga higala, ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang mismo ang tagyaan ng Quran. Sa iya nagikan ang Quran. Ang revelation nga iyang gihatag sa katapusang sugo nga si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam for 23 years.
Kay ang sugo, ang propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahimo siyang sugo sa edad nga 40 anyos. Ug siya namatay sa edad nga 63 years old, 63 anyos. Sa ato pa, nahimo siyang sugo sa loob ng 23 years, 23 katuig. Diha na gihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala sa iya ang Quran, revelation by revelation. Gikan sa Allah, ug unya sa iyang lingwahe nga Arabic. Kay mauman ang lingwahe sa katapusang sugo nga si Propeta Muhammad, usaman siya ka Arabo, mo Arabic na siya. Nga hangtod karon, nagpabilin siya sa iyang original nga teksto nga Arabic ang Quran. Managayon ng Allah, Tanzilul Kitabi minallahil azizil hakim. Ha? Ang kapahayagan ng aklat, ang Quran, ay mula kay Allah. Ha? Katotohanan sa kalangitan at kalupaan, naririto ang mga tanda. Tinuod na. Unsa may mga kanang mga signs or tanda sa kalangitan, sa kalupaan, daghan kaayo. O kita lang sa atong kaugalingon, kung kita lang magatuo sa labaw nga makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala, masabta ni mo nang giingon ni Allah diri sa kalibutan ug sa kalangitan. Ay, padayo na to. At sa pagkalikha sa inyong sarili at sa anumang kanyang ikinalat sa kalupaan, daghan kayo sa gipang mugna diri sa kalibutan. Daghan kayo nga mga tano, mga hayop, mga insekto, mga kahoy, mga unsa pa diyang tanan nga dunay kinabuhi, gitagaag kinabuhi. Ha? At sa pagkakalikha sa inyong sarili, sa atong kaugalingon, pagkamugna niya sa atong kaugalingon, sa atong mga tao, at sa anumang kaniyang ikinalat sa kalupaan na gumagalaw na mga nilalang may buhay, ito ay mga tanda para sa mga tao na may matibay at tiyak na pananalig. Tinuod na mga higala. Kung ikaw sa imong kaugalingon, imong isalig ang imong kaugalingon, imong itugyan ang imong kaugalingon, ug imong ilhon ug simbahon ra kadtong nag-inusarang Dios, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw ang tao nga nakasabot sa mga minugna ni Allah diri sa kalangitan ug sa kalupaan, sa kalangitan ug sa kayutaan. Ikaw na makasabot niya na. Makita nimo diri sa kalibutan, diri sa kayutaan, buhi nga tanan, mga tanom, mga kahoy, mga hayop, mga insekto, tanan, mga tao na ay kinabuhi. Diba? Na kinsa may naghatag ana, kinsa may nagmugna ni ana. Kadtong nag-inusarang Dios, ang Allah subhanahu wa ta'ala, o iya pang gidugang, ha? Waktila fi layli wa nahar, at sa pagpapalitan ng araw at gabi, tiaw mo na, ha? Ang sa pagpapalitan ng araw at gabi at sa anumang ipinanaog na panustos ni Allah mula sa alapaap, unsa may gikan sa langit nga gihatag sa Allah para sa mga tao? Ulan. Ha? Ulan kay kana siya mo ay makatabang nato diri sa kalibutan. Ay, padayon nato. At nagbigay buhay sa tigang na lupa. Detalyado na nga giingon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muna'y giingon nga ato na siyang tun-an nga kanang mga grasya, kanang mga minugna ni Allah diri sa kalibutan, nga gikalat niya diri sa kalibutan, kanang gikan sa langit nga iyang gihatag paingon nato diri. Muna'y atong tagaag bili mga higala nga ato na siyang masabtan, madawat gayud nato sa atong kasing-kasing nga dunay nag-inusarang Dios, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Padayon na to. Ha? At nagbigay buhay sa tigang na lupa ang ulan at sa pagbabago ng direksyon ng ihip ng hangin. Kung minsan ay patungo sa silangan o hilaga at kung minsan ay patungo sa timog at kanluran. Diba? Kanang hangin? Dili pa rin ang direksyon. Ha? Maglain-lain na siyang direksyon. Ay, gikan sa north, sa south, sa west, sa east. Ha? Silangan, hilaga, or timog, o kanluran. Muna'y direksyon sa hangin. Ha? Kisa may nagmugna ni ana. Kisa may nagbuot ni ana. Muna'y atong kinanglang mahibawan.
Dili lang kami ngon tagha, kanindot kayo sa hangin, oh, prisko kayang hangin. Ang atong kuanon, kinsay naghatag ni ana, kinsay nagmugna ni ana, muna'y atong pangitaog tubag. Nakarumingong ka nga ang nagmugna ni ana, katurang nag-inusarang Diyos. O sa ato pa, dito rata, musimba niya, kaysa mre nagmugna ni ana ang tanan nga na adres sa kayutaan o sa kalangitan. Natural nga ito kita musimba sa iya, dili ta musimba at itong mga hinimo sa mga tao, kaya dili man ito sa katabang na ito. Ugunya at minsan, nagdadala ng masamang masayang balita ang ulan, at kung minsan ay nagdadala ng kaparusahan bagyo. Ito ay mga tanda para sa mga tao na may kaalaman at pangunawa. Muna siya mga igala. Kanang ulan nga grasya, ulan nga silot, hangin nga grasya, ug hangin nga silot, kinanglan masabtan gayud nato na mga igala. Inshallah, magpahinumdum muna kita, paghumani ani balik ta sa atong programa, Ang Islam ay Kalinaw. Ang Islam ay Kalinaw. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. Tanong ng bayan, ano ang proseso ng pagbabakuna kontra COVID-19 sa vaccination post? Ang sagot, Step 1. Pagdating sa vaccination post, mag-register. Tiyaking nakahanda ang inyong government-issued ID. Step 2. Sasailalim ka sa health education. Ipapaliwanag sa inyo ang mga dapat ninyong malaman tungkol sa pagbabakuna kontra COVID-19. Pagkatapos nito, bibigyan ka ng consent form na inyong pipirmahan bilang patunay na pumapayag kayong mabakunahan. Step 3. Sasailalim ka sa health screening. Aalamin ang iyong medical history para makumpirma kung maaari kang bakunahan o ipagpapaliban muna. Step 4. Ikaw ay tuturukan na ng bakuna. Step 5. Mananatili ka muna sa vaccination post at oobserbahan sa loob ng 15 hanggang 30 minuto. Bago ka umuwi, sasabihin sa iyo ang mga side effects na maaari mong maramdaman, paano ito maibsan at kung ano ang gagawin kung sakaling magkaroon ng seryosong karamdaman. May kinalaman sa bakuna o wala. Ipapaalala rin sa inyo ang patuloy na pagsunod sa COVID-19 Minimum Public Health Standards. Para sa mga detalye, makipag-ugnayan sa inyong lokal na pamahalaan. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Isang paalala mula sa DOH, UNICEF at ng himpilang ito. Tanong ng bayan, ano ang maaaring maranasan matapos magbabakuna? Ang sagot, bagamat hindi lahat ng nabakunahan ay makakaranas ng side effects, maaaring maranasan ang mga sumusunod. Pananakit, pamumula at pamamaga sa parteng tinurukan, banayad na lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng katawan at kasukasuan tulad ng sa trangkaso. Huwag mag-alala dahil normal, banayad at pansamantala lang ang mga ito. Kusang mawawala pagkatapos ng 1 hanggang 3 araw. Senyales ito na bumubuo ng proteksyon ng katawan laban sa COVID-19. Nabakunahan man o hindi pa, sundin pa rin ang minimum public health standards para patuloy ang proteksyon. Magsuot ng face mask at face shield, dumistansya sa ibang tao ng 1 metro o higit pa, hugasan ang mga kamay na mabuti at madalas. Siguruhin na laging maayos ang bentilasyon sa mga lugar na pupuntahan. Para sa dagdag impormasyon, bisitahin ang DOH website sa doh.gov.ph at Facebook page. COVID-19? Kaya nating tapusin. Isang paalala mula sa DOH, UNICEF at ng himpilang ito. Ang Islam ay Kalinaw. Marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang tanang pagdaig pagpasalamat ngadto ra gayon sa labaw nga makagagahom ang nag-inusarang Dios, ang Allah Subhanahu wa Taala. Karon ato ipadayon ang atong programa, Ang Islam ay Kalinaw. Kini nga programa ginigidumala sa Dipolog City Islamic Learning and Dawa Center nga naa mahimutang sa Malun Building, Padre Ramon Street, Istaka, Dipolog City. At bang ni siya sa SBC Annex.
Alhamdulillah, kami gayod sa tabang, sa labaw nga makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala nga kining iya kaming gitugutan nga matagan kami aning programa sa kahanginan nga madungog diri sa duha ka dagpayan sa Dipolog ug dapitan ug sa lalawigan sa Zamboanga del Norte kining programa nga ang Islam ay Kalinaw. Matag adlaw nga Lunes hangtod Biyernes alas 10 sa buntag hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. Kang kami maningkamot nga mahatag sa atong mga higala, sa atong mga mahal sa kinabuhi ug sa mga tawo ang insaktong impormasyon, ang insaktong mensahe sa relihiyong Islam nga mao ang Kalinaw. Kay mao gyud kana nga mua nga ang Kalinaw, no? Ang Kalinaw sa matag adlaw, no? 24 oras inanglan maningkamot ta sa atong tagsa-tagsa kaugalingon nga makuha gayud nato kanang tinuod nga Kalinaw, kanang nagagikan gyud sa labaw nga makagagahom. Mao nga ang mga Muslim madungog ninyo na sila magaingon, Assalam alaikum wa alaikumus salam. Ang Kalinaw manaa kanimo ug manaosab kanako. Mao na siya. Imong ampo ang imong isigataw ang imong igsuon nga sa Kalinaw. Hatagan siya Kalinaw ug maupod sa kuha. Mao na pagmamahalan, paghinigugmaay ang Kalinaw gayod diha nato na siya makuha. Mao nga alhamdulillah sa na tabang sa labaw nga makagagahom kami maningkamot nga mahatag namo sa inyo ang insaktong impormasyon, insaktong mensahe sa relihiyong Islam. O kinsa mo pud kadtong mga mahal sa kinabuhi nato, mga tawo o mga higala nato nga sila pud nakasabot na or andam na sila nga musulod sa relihiyong Islam, naa kami nga mo-assist sa inyo. Mag-message lang mo diri sa among programa ang Islam ay Kalinaw, or mutawag or text sa among number ang 916-119-5602 o 916-119-5602 or bisita ang Dipolog City Islamic Learning and Dawa Center na naamahimutang diya sa Malun Building, Padre Ramon Street, Istaca, Dipolog City, at bang ni siya sa SBC Annex. Okay. Atong ipadayon tong atong gisgutan ganiha. Nangaingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, at sa pagpapalitan ng araw at gabi, at sa anumang ipinanaog na panustos ni Allah mula sa alapaap, ang ulan, at nagbibigay buhay sa tigang na lupa, at sa pagbabago ng direksyon ng ihip ng hangin, kung minsan ay patungo sa silangan o hilaga, at kung minsan ay patungo sa timog o kanluran, at kung minsan ay nagdadala ng masayang balita ng ulan, at kung minsan ay nagdadala ng kaparusahan bagyo. Ito ay mga tanda para sa mga tao na may kaalaman at tamang kaalaman at pangunawa. Okay. Kanang naa mga higala, kanang giingon ni Allah subhanahu wa ta'ala, siya tanan naghimo ni ana, nagbuhat ni ana, nagmugna ni ana. Kalangitan naa ang adlaw o gabi, magpalitan na siya sa ilang kung giunsa sila pagmugna sa labaw nga makagagahom. No? Adlaw pagkagabi naa na pay kangitngit. Kisa may naghimo ana, kisa may nagmugna ni ana, kadtong naginusarang Dios. Ug unya ang atong kinabuhi kana siya'y naghatag ni ana, siya'y nagmugna sa atoa. Kanang direksyon sa hangin dili parihas, nagikan sa silangan sa na pare kanang east, west, north, south ang direksyon sa hangin. Kinsa may naghimo ni ana, kinsa may nagmugna ni ana. Kadtong naginusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ulan, tagaan ulan ang kayutaan para ang yuta ang mahumok siya. Kay minsay ka nang wa nagiulan, no?
gahi na kayo ng yuta, o ang atong pananom, wala na. Munang maabot ang ulan, malipay kayo ta, kaya nga itong mga pananom, mabuhi sila. Apan, doon na po'y silot. Dili ilang tanan, grasya. Na po'y silot nga hangin, na po'y silot nga ulan. Naunsa man na sila, kanang naibagyo. Oh. Kanang naibagyo, makusog kayo ng hangin, tagpila ka kilometer per hour, ug unya na ay ulan nga, parting kusuga kaysa ulan. Ang pangutana, ana, kinsay nagmugna ni ana, muna importante atong mahibawaan. Kay kung ikaw sa imong kaugalingon, madawat nimo nga ang naghatag ni ana, ang nagmugna ni ana, kadtong nag-inusara, meaning, wala siya'y kauban, wala siya'y anak, wala siya'y gipanganak, siya ragyod nag-inusara. Kung ikaw sa imong kaugalingon, madawat nimo nga dunay nag-inusarang Dios, ang Allah subhanahu wa ta'ala, mga higala, masabtan ni mo na tanang naas imong palibot diri sa kalibutan. Kanang tanan siyaray nagmugna ni ana. Kanang tanan siyaray nagkontrol ni ana. Wala ta, wa tay mahimo kung unsay iyang pagbuot. Ilabi na kung kanang lugar, sa usa ka lugar nga ang mga tao, ilabi tong gipasipad-an ang kanang mga kalasangan. Tanawa ng nangahitabo, di ba? Abtan o pila katuig magpagpasipala nila. Muabot ng silot nga hangin. Muabot ng silot nga ulan. Unsay nang hitabo? Landslide diri, baha dito, inigbaha, ang dala-dala, dagko kayong kahoy, dagko kayong graba, dagko kayong bato, nga naman. Kay kita ray nag-abuso. Kana siya, ug dili mungundang ang tao sa pagpasipala sa mga naasa kalasangan, naasin ka, ang kalikasan, kita gihapon mo'y mag-antos. Oh. Sa unsang pamaagi, muna nga, tagaan tag-ulan nga silot, kuso kayong ulan, kuyugan po doon ka ng hangin nga, muragadala o gabas. Diba? Muna si bagyo. Oh, kinsa may nagtugot niya na, kinsa may naghimo niya na, kinsa may nagtugot niya na, kantong nag-inusarang Diyos. Ug tagaan po tanya grasya nga hangin, malipay kay ta kay presko kayong hangin. Tagaan po tag ulan nga grasya nga ulan, malipay kay ta kay nga atong mga pananom. Ang atong kayutaan mahumok, ma atong mga pananom mamunga, di ba? Diha pa lang ug naa kay insaktong paghunahuna, masabtan nimo nga dunay nag-inusarang Dios. Diha pa lang kung masabtan nimo nga dunay nag-inusarang Dios, natural, dili ka musimba sa mga hinimo lamang sa mga tao. Adto ka musimba, adtong nagmugna sa tanan, natong makita ug dili makita, mao nay gusto ipasabot sa Ginoo sa atoa, mao nga dunay mga kalamidad. Tuktukon ta sa atong kasing-kasing. O, pagmata na mo, dapat ikaw tao ma-realize nimo. Daghang kainang panghitabo sa kalibutan nga sa usa ka tao baling paningkamot niya, 20 years paningkamot niya abroad. Nakapaundar siya yun, saktong balay, dagkong balay, dagkong sakyanan, pero sa usa lang kaiglap, segundo ra, nawala ang tanan. Inana ra ng kinabuhi diri sa kalibutan. Nay mga tao nga magkuan og negosyo, hangtod ka pulo na mag-abring negosyo, bankrupt. Muna'y kinabuhi sa kalibutan. Pero kung duna kay pagsalig, pero kung imong kaugalimong imong gisalig ngadto lamang sa nag-inusarang Dios nga mo'y nagmugna sa tanan natong makita og dili makita, bisan pag unsang pagsulay nga mabot sa imong kinabuhi mga higala, gaan kayo mo dalon. Pero kung wala kay pagsalig ngadto sa nag-inusarang Dios, unsay mahitabo ang himuon sa mga tao? Ang uban nga mga tao, tapuso nila ang ilang kinabuhi. Ug dunay pagsulay. Nay mga tao nga ug nay pagsulay, hala sulod ana mga bisyo nga makadaot sa lawas. Kay ang rason, gipasagdan sila sa Ginoo. Wala ta pasagdi sa Ginoo. Kita ang nahanglan sa Ginoo. Kita ang panginimaning kamot nga pangitao nato
ug unsa tong gusto sa gilabaw nga makagagahom nga atong buhaton diri sa kalibutan. Dili ta, dili dang atong gusto. E kanang atong gusto, ato ra na. Muna'y nahitabo karon diri sa kalibutan. Nga nagkadaiyang pagtuo, nagkadaiyang pamaagi, no? Nagkadaiyang pamaagi sa pagsimba sa naginusarang Dios. Apan mga igala, pangitao na to itong gusto sa naginusarang Diyos nga mo'y buhato na to diri sa kalibutan. Before ninyo na siya mailhan, tanawa ng giingon ni Allah kanang pagmugna niya sa ulan, pagmugna sa hangin, kanang pagpulipuli sa adlaw o gabi. Eh, diya pa lang. Ikaw mismo sa imong kaugalingon, makasabot na ka nga dunay naginusarang Diyos. Once nga mayroon ka nga dunay nag-inusarang Diyos, wala na siya kauban. Wala na siya anak, wala na siya gipanganak. Solo ra na siya. Ang iyang kinaiya, iya ra gayon ka na. Dili siya pwede nga ang nagmugna, iapili mo, ilambigit mo sa iyang mga minugna. Dili. Siya ang nagmugna sa tanan. Siya ang naghatag o grasya sa tanan, sa ato pa, siya ra po ang atong pagasundon. Siya ang atong pagasimbahon. Kay maunay gitudlo sa iyang mga gipadala nga mga sugo o mga propeta diri sa kalibutan. Kana mga sugo mga propeta, maunay mo guide sa mga tao samtang ana diri sa kalibutan para inikabot sa adlaw sa paghukom. Dili na ta mo reklamo sa Ginoo nga wa man ka magpadala og gabay, wa man ka gapadala og giya. Wala. Naana ang mga sugo. Naana ang mga propeta sa nagkadayang panahon diri sa kalibutan nga may mutudlo sa mga tao nga muna imong pagabuhaton. Simba hatong nag-inusarang Diyos. Ayaw simba ng hinimo sa mga tao. Muna iminsay sa mga propeta o mga sugo. Muna inikabot sa adlaw sa paghukom, inikatubang ni mo sa Ginoo, awa na'y makatabang ni mo. Wa na'y makatabang na to. Way mo tubos, way mo luwas na to, ato orang kaugalingon. Muna siya'y kamatuuran. Muna'y kamatuuran gayod mga igala. Maobitaw ng naanang adlaw sa paghukom para diri sa kalibutan, diri na mahibawaan kung ang tao malampuson siya sa pikas kinabuhi o siya maalaot sa kapikas kinabuhi. Kay duha ra may adtuo na to, paraiso or impyerno. Karon ikaw diri sa kalibutan, kailangan imong pangintampaning kamutan nga pangitao nimo tong gusto sa labaw nga makagagahom. Ug unsay atong pagabuhaton diri sa kalibutan, mao nga ang iyang gihimo, naa nagpadala siya og mga sugo og mga propeta sa nagkadaiyang panahon diri sa kalibutan hangtod sa katapusang sugo nga si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para mo'y mugabay sa mga tao. Na karon ug imong gisunod ang mga propeta, alhamdulillah, misimba ka sa naginusarang Dios ang Allah subhanahu wa taala, wala ka muhatag og karibal sa iya samtang nakadiri sa kalibutan na inikabot sa adlaw sa paghukom. Ikaw tong tao nga malampuson, apan kung samtang nakadiri sa kalibutan, wala ka mo ila sa naginusarang Dios, wala ka mo simba sa naginusarang Diyos, pinagi sa tudlo sa tanang mga sugo mga propeta, mo na'y problema ini mo inikabot sa adlaw sa paghukom. Kay wa gyud mo tabang na to. Mo gyud na'y bantayin ninyo. Ayaw mo kalimot niya na. Walay ni sakripisyo sa usa ka tao para sa laing tao. Wala. Ikaw sa imong kaugalingon, inikabot anang adlaw sa paghukom, ikaw ray mo atubang sa labaw nga makagagahom. Ug unsay imong gibuhat diri sa kalibutan, mo toy usa-usahon niya. Mingon ka nga, ay, wala man ka maghatag o gabay, warning, dili. Naay warning, naan ang mga sugo o mga propeta. Ah, dili na takaibsot. Muna'y atong ganabitong pangandaman. Ha? Pangandaman na ito ng adlaw sa paghukom. Nagaingon pa ang Allah subhanahu wa ta'ala, ha? Para makasabot kitag maayo, ingon siya diri sa Quran, Bismillahirrahmanirrahim,
Ya ayuhan nas, ya ayuhan nasu taku rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Usang katauhan, para sa tanan. Pangambahan ninyo ang inyong Panginoon na lumikha sa inyo mula sa isang tao na si Adan at mula sa kanya ay nilikha niya sa kanyang asawa. At mula sa kanilang dalawa ay nilikha niya ang maraming kalalaki at babae. Pangambahan ninyo si Allah sa pamagitan niya sa kanyang pangalan ay humihingi at humihiling kayo sa isa't isa, humihiling ng mga pabuya at humihingi ng mga karapatan. At huwag ninyong putulin ang ugnayan ng mga sinapupunan, nagduwal sa inyo ang mga kakamag-anak. Okay. Ang Allah subhanahu wa ta'ala maunay nagmugna sa atong mga tao sa upat ka pamaagi. Si Adan, una si Adan, walay nanay, walay tatay, gikan sa yuta, gitagag espiritu, gihimong tao. Ikaduha si Eva, gikan sa gusok ni Adan. Si Eva, gikan sa lalaki nga si Adan, wala siya'y nanay. Ikatulo si Jesus, nga anak ni Berhin Maria. Si Jesus, dunay nanay si Maria, apan wala siya'y tatay. Ugang ikaupat, ang similya ni Adan ug ni Eva, karon diri sa kalibutan, daghan na kayuta, nga dunatay nanay, dunatay tatay. Diha mga higala, makasabot na ka nga dunay nag-inusarang Dios. Munay ingon niya nga ang pagasimbaw nato kadtong nag-inusarang Dios. Kadtong nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dilita mo unsa man? Dilita musimba sa mga kanang hinimo sa mga tao. Sumamba sa Allah lamang at maging masunurin. Nindot kayong tudlo sa Islam. Sumamba sa Allah. Sumamba sa nag-inusarang Diyos. Lamang at masunurin at mabuti sa iyong mga magulang. Mahigugmao na to. Alimahan na to. Ang atong mga inahan, amahan. Dili na to sila pasagdan. Gitudlo sa Islam. At sa mga kamag-anak, sa mga ulila, at sa mga nangangailangan, at magsalita sa mga tao ng mabubuting salita, at magtatag ng pagdarasal, at magbibigay ng kawang gawa. Napakanindot kayo sa Islam, mga igala. Higugmaa ang imong isig katao, susama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Na unsa may dako kayong sala nga mahimo sa tao, karon diri sa kalibutan kanang maghataw og chismis, pandaot sa isig katao. Daghan kay na diri sa kalibutan, mahadlok ta mga higala kay di gyud ta na pasayloon sa labaw nga makagagahom. Hangtod og dili ka pasayloon sa imong gilibak. Mo nga maglikay ta ni ana ug wa tay maayong isulti, mas maayo pay maghilom na lang ta kay magsigi tag hatod og istorya nga puro bakak. Sige pandaot sa mga tao, wala na gitudlo sa Islam. Munang nindot kayong Islam. Una, simbahon ang nag-inusarang Dios. Higugmaon, alimahan ang ginikanan, ilabi na ang inahan, ug ang mga kamag-anak, ug ang mga ulila, kanang mga wa nay papa, wa nay mama, ug ang katong mga nangihanglan, ug kanang mag-istorya ra ka ug maayo, ug unya mag-ampo ka, ug maghatag ka ug mga kanang ikatabang nimo sa uban nga nanginahanglan. Muna si atong pagabuhaton, samtang kita anaa diri sa kalibutan, mga igala. Dili kay wala pa ta musimba sa nag-inusarang Dios, unya manglibak pa,
pasipad-an pa ang ginikanan, pasipad-an ang silingan. Dako kayo ng sala sa labaw nga makagagahong. Munagi, ang Allah mismo ang nag-ingon nga ayaw ninyog putla ang inyong relasyon nga makamag-anak. Ha? Ayaw ninyog putla, gumikan lang sa mga unsay mga kaptangan ng kalibutan. Kwarta, yuta, mao man ha, di na din magtingugay hangtod mga matay. Balik ta sa mga higala, sa pagsunod, sa gitudlo, sa labaw nga makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayang gitudlo sa tanang mga sugo o mga propeta. Gika ni Adan hangtod sa katapusang sugo nga si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna atong pagabuhaton. Tabangan na ito ang atong kagulingon samtang anaata ning kalibutan na nga adto gyud ta musimba, ha? Adto ta musimba ngadto lamang sa naghatag og kinabuhi nato. Adto ta musimba ngadto lamang sa naghatag og grasya nato. Adto ta musimba sa mukuha sa atong kinabuhi. Kadtong nag-inusarang Dios ang Allah subhanahu wa ta'ala. Adto ta musimba sa adtong naghatag og kinabuhi ni Jesus. Adto ta musimba atong nag-inusara nga mao'y naghatag og grasya sa tanang minugna niya diri sa kalibutan, ilabi na kita ang mga tao. Wala sa Arabic, la ilaha illallah. Wala kay lain Diyos nga pagailhon, wala kay lain Diyos nga pagasimbahon. Ang atong pagasimbahon, kadto ra gayong nag-inusarang Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag kang gagawa ng imahin, ha? Ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. No? Dili ta maghimo ni ana. Dili ta maghimo ng mga larawan o unsa pamandiha ang atong pagasimbahon. Kay maog yun ay dako kayong sala nga di gyud mapasaylo sa labaw nga makagagawm ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mao nga tan-awa ang atong palibot kanang minugna niya diri adlaw pagka gabi, ulan, hangin, tanan nga makita nato mga igala. Mao na diha mailhan nimo nga dunay nag-inusarang Dios nga siya ra gayud ang atong pagasimbahon. Mao nay panawagan sa reliyong Islam. Maunay panawagan sa reliyong Islam nga ang tao samtang anaa siya diri sa kalibutan ang iyang pagasimbahon kadto ra gayong naghatag og kinabuhi sa tua, kadtong naghatag og grasya sa tua, kadtong naghatag sa tanang Panginoon sa mga tao diri sa kalibutan. Mauna siya ang Allah, mao ang tinuod og bugtong Diyos magbubuhat, no? Wala siya manganak, wala siya gipanganak, ug siya nag-inusara lamang. Mao na siya minsahi sa Islam, mga igala. Nahinaot unta, hapit asad, mahurot ang atong oras. Hinaot sa atong gihisgutan karon, adun na kita'y mga nakuha nga mga maayong balita ni Ani. Kung doon naman ako po'y nahisgutan nga sakit sa inyong pamati, ako nangayo og pasaylo sa inyuhang tanan nga na mga nakadungog ni atong Sibya, diri sa duha kadagpayan sa Dipolog ug Dapitan ug sa Lalawigan sa Zamboanga del Norte. Pasaylo ako ninyo kung doon ako yung mga nahisgot nga sakit sa inyong pamati. Kaya nga mo alang gayon niyani, magapadayon yun kami, mga higala. Magapadayon kami sa pagtuktok sa inyong kasing-kasing ug unahuna sa paghatag sa kamatuoran nga mo'y magdala sa tua sa kalampusan sa pikas kinabuhi. Kana ragayod ang amuha, mga higala. Mo nga utruhon ako sa atong mga namati karon sa kahanginan, sa atong mga igsuon, sa mga bisita sa social media, no? Daghan kaayong salamat, daghan kaayong salamat sa inyong kanunay nga pagsunod ning atong programa, daghan kaayong salamat sa inyong pagsuporta ning atong programa Ang Islam ay Kalinaw, no? Hinaot ang grasya ug kalinaw. Manaa kaninyong tanan sa matag adlaw nga gikan sa labaw nga makagagahom ang Allah subhanahu wa ta'ala. Atong pag-aampingan ang atong mga tagsa-tagsa kakinabuhi, ang atong lawas samtang kita anaa diri sa kalibutan,
Dili nato abusahan ang atong lawas kay usara kana siya. Ang atong himuon, tabangan nato nga makita nato ang kamatuoran nga mo'y magdala sa tua, sa kalampusan, sa pikas kinabuhi nga mao kini ang relihiyong Islam ug sa atong mga igsuon sa pagtuo sa Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sang katauhan, alam nyo ba ang tungkol sa Islam? Marahil ikaw ay kabilang sa mga nalinlang ng mapanirang lipunan. Ang Islam ay kalinaw. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ako'y magsalaysay ng totoo, marapat mong malaman ang tunay na mensahe't aral ng Islam.